Ano yung mga kajoy? Pintal dito ng pintal. Pintal tas kisame mga kajoy. Ay, talo na to. Ang sapawan. Hinayan na gud. Hinayan na itong pintal ba. Sige, tumtum ako dito, tumtum. Morning na sa mga followers dahil. Mental tama, mental. Subscribers na ko sa akong YouTube channel. Good morning tanan. God bless niyo tanan niya. Thank you kayo sa pag-subscribe. Mga itong ibuhat ron eh. Ang pintal tas tuwan kisami. Lagi sa pawan ba. Hinayan lang. Ayan, ato na sa hinayan pag di magampat ba. Hinayan lang ba. May init ang panahon, pabor sa atong pagpintal ba dali ra mauga. Nakisami pod. Init ang adlaw, dali ra may mauga kay kamo sa init. Anam-anam lang ba? Hinayan naman. Ito mahuman. Iuna na ko ang mga anong baga kay tong-tong mga kajoy-boy kay yun na lang usapaw ba? Ayos kayo mga kajoy no? Hinayan ako dati mahuman. Naman lang ba? Parang yung mga kajoy. Ipintal mo gamit mga kajoy-boy. Sobra niyo sa ipintal sa kong kurat ko mga kajoy-boy. Sayang magludi gamiton. Kasi mag-abtan na sa dahil bago na ako lang igamit din sa mga kajoy-boy. Hinayan lang. Yes mga kajoy-boy. Paki-follow niya, like, subscribe
check notification mga Boy. Thank you kay mga Boy. God bless. Good morning mga Boy. Yan sa kunin mga Boy para mahuman. Humanin na po pa ito ba. Mga Boy. Thank you.